Mayong gabi istanan. Gisaulog nato sa simbahan karon ang solemnidad sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Ang kasing-kasing may gumaon, maluluyon ug mapasayloon. Ang kasing-kasing ni Jesus nga nagpadayag sa iyang walay kamatayon nga gugma ug walay kinutubang kaluoy alang sa tanang katawhan. Ang pagdebosyon sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus nagbuhat og duha ka butang. Una, ang konsagrasyon sa atong kaugalingon pinagi sa paghinulsol sa atong mga sala o pag-alagad kang Hesus isip hari sa atong kinabuhi. Ikaduha, ang panghimayad sa mga sala tungod sa walay puangod nga pagpanamastamas sa mga tao batok sa atong Ginoo. Ang atong Santo Papa Juan Pablo II, San Juan Pablo II, nagdeklarar usab niini nga pangilin isip adlaw sa pagampo alang sa pagsantos sa mga kaparian, a day of prayer for the sanctification of priests. Makaigsuunan, dunay kasing-kasing nga giingon nato kasing-kasing na mamon, pusong mamon. Doon na po'y pusong bato. Sabi mingon ta, maayo pa ang saging na puso. Ang tagsa-tagsa kanato nagkalanlain og mga kasantian sa atong kasing-kasing. Sa kahigala, mingon siya, may UTI man ko. Oh, palabit tingali kagkaon o bulad o ginamos. Sa dili, di na mo ipasabot. Sinawon sa maday ka nga, marag luya magkakagdagway. Na UTI lagi ko. Umibig tapos iniwan. Ay, pud siya kay napo sa bagong meaning. Pero kung unsa man ang mga gibati sa tagsa-tagsa nato ug kasinatian sa atong kasing-kasing, only God can heal our broken hearts. Ang Dios ra gyud ang makaalim sa atong nasamad ug nagdugo nga kasing-kasing. Namaingon na lang ta, how can we mend a broken heart? Unsaon nato nga maalim ang atong nagdugo o nasakit nga kasing-kasing. Diha sa relasyon sa pamilya, due to infidelity. Diha sa relasyon sa mga managsuon mismo. Ang kakulangon sa pagsinabtanay sa usag-usa. Diha sa relasyon nato sa atong isig katao. Usahay makaingon kita, nganong nahitabo maninako, nga perti man akong paningkamot, gahimo man kong maayo, ako pa man hinuoy dautan. Dagang igayon, nga maayo ta og buhat, maayo nga itong intensyon o katuyuan, panduna gayo mga tao nga dili malipay ni mahimot sa ato nga gihimo. Ug nahimo silang atong kasakit o babag sa atong kaugalingon. Apan lagi, kung labay na ning tanan, kung kini nahimo ng imong kasinatian sa kinabuhi, ayaw na pagpabilin niya ng maong kahimtang. Past is past. Nang labay ng tanan. Wa na tayo mahimo anang nilabay na. Pandaghan pa ta og mahimo nga mapuy-an nato ang karon
o maplanuhan nato ang ugma. O ngayon si San Agustin, ang malamon nga tao looks back at the past, live with the present, and plan for the future. Nga dili ta magpabilin kung unsa ang mga masakit, mapait nga kasinatian sa atong kasing-kasing. Kaya ang kasing-kasing nga walay kalinaw, kasing-kasing nga walay gugma, dili gayud magmalinawon. May mahimo pahinoon nga kining maong kasing-kasing makapasakit og daghan o kaha makapatay. Apan ang kasing-kasing nga mahigugmaon, mahimong kasing-kasing nga magmalinawon. A loving heart can be a peaceful heart, a peaceful individual, a peaceful person. O ang malinawon o may gugmaon nga tao, mahimo sab nga balaan. Sa ato nga pagsaulog karon sa solemnidad sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus, sa gingon ko sa nahan, ang iyang kasing-kasing may gugmaon, maluluyon o mapasaluon. Atong idangop ang atong mga kasakit, ang atong mga kahigwaos, ang ato nga mga suliran, ngadto kang Hesus, ug siya ang maghatag kanato og kaligon. Kaya ang Diyos magadugang sa atong kalig-on ug kusog kung makununayon kita nga modangop ngadto kaniya. Kung ang Diyos dili mutangtang sa ato nga mga kalisdanan o mga kasakitan sa kinabuhi, iyahang dugangan ang atong kusog aron makalahutay kita sa pagatubang sa kinabuhi. Tunay usa ka inahan o gamahan ni adto sa padre. Unsa man ning akong anak nga piting gahia magugulo? Mura naman nagdemonyito. Bisag unsay instruction, unsay tudlo, unsay himon ngadto kaniya, supakon tanan, di na gyud mamina og ginikanan. Unya ang pari iyang gigakos ang bata. Pag human niya og gakos sa bata, hangtod nga nihilak ang bata o may padayag sa iyang pagbati. Wa niya daghan, wa na siya gistorya sa bata. Iyan ang gihalog ang bata. Usahay baya sa ato nga pamilya, mao ka na ang nagkulang. Kay magsige mo tagyaw-yaw, magsige tagyaw-yaw, sige tagpangasaba, buntag pagsayo. Nang naay mo bato siyang, unsa po ka mga sayo po kay nagwali, kadlawon pang dako. Mao na. Nga, tingali doon na kita'y maayo nga tinguha og intensyon, pero kulang ang atong emosyon sa pagbati diha sa kinaladman sa ato nga mga sakop sa panimalay. Usa nga nining Santos nga misa, ato nga pangayoon kining grasya, nga makabaton kita, makaambit kita sa kasing-kasing ni Jesus, nga mahigugmaon, maluluyon, mapasaluon, ug ang atong kasing-kasing nga magmalinawon, kasing-kasing nga balaan. Kung unsa man ang ato nga mga kabugat nga giatubang karon, lain-lain nato nga kasinatian sa kinabuhi, dili kita magmakuli sa pagdangop, sa pagpangayo, sa grasyang panalangin sa Dios, ug dili gayon niya kawangon ang ato nga mga pangamuyo. Kaya ang kasing-kasing ni Jesus, dili makaakog, dili makatugot nga magantos kita hangtod sa hangtod. Hinunua ang iyang kasing-kasing maghatag kanatog dugang kaligon ug kabaskog aron malamdagan ang atong adlaw-adlaw nga panaw sa kinabuhi.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.